Good morning. Mayong buntag mga igsoon diha sa Ginoo sa lain na sang Friday nga gipaabot ang atong mga kinabuhi. So sa tanan akong mga kaigsuonan nga naa sa tagsa kadapit karon Luzon, Visayas ug Mindanao, sa tanan nga mga kapastoran ug mga kaigsuonan sa tibuok Pilipinas, sa tibuok kalibutan. Good morning. Mga igsuon, sa ako nang giingon samtang dili pa nabalik sa normal ang atong panahon, magpadayon ko sa pagpadungog, sa pagpabati sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo alang sa tao. Dili tanang tawo karon makabati sa pulong sa Ginoo. Tunaa man ta sa mga merkado, sa mga tabuan o unsa man nga mga dapit nga atong adtuan, bihira lang nato madungog ang pulong sa Ginoo. Apan ang atong buhi nga Dios kanunay siya nagpabati. Ang iyang gusto nga ang tanang tawo masayod. Mahimo nga nakadungog ta. Apan wala ta nasayod. Tungod kay ang tawo nga nasayod makahimo siyang kaugalingon og desisyon ug dakong changes sa iyang kinabuhi kung ang tawo nasayod. Kadaghanan nato nadungog ang pulong sa Ginoo apan wala ta nasayod. So muna mga igsuon karong mga panahon na akong ipabati ang pulong sa Ginoo. Kay sa ato nang gisigi og basa iyang gisulti diha sa Mateo 24:14. Ug kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo. Aron lang masayod. Daghang nakadungog pero wala nasayod. So muna mga igsoon daghang nag-accept karon nga nag-alagad sa Ginoo apan wala masayod kung unsay purpose sa Ginoo. Unsay gusto sa Ginoo para sa matag usa ka kinabuhi. So mga igsoon, bisan ako sa akong pagpadulong nimo nga dapit halos wala ko kahibalo kung unsay akong isulti nga pulong sa Ginoo tungod kay para nako halos ako na napabati ang tanan. Pan mga igsoon, ang pulong karon sa Ginoo nga akong ipabati kumo na kaayo nga verse nga gusto siya nga ang tanan makadungog. Nganuman gusto siya nga ang tanan makabaton og kaluwasan. So mga igsuon, doon na siya gingon din sa Isaias. Kini lang ang una nga verse nga akong pagabasahon before ko mag-ampo. Matod pa niya din sa 55 sa Isaias, versikulo 6 nga sa 8. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sampitan ninyo siya samtang siya dool pa. Sa city, pabiyaang nga dautan sa ilang mga sala. Ug ipasalikway sa mga magsasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo. Aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios. Kay andam siya sa pagpasaylo. Sa 8, kaya ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna. Ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Mag-ampo ta. Labing balaan o gamahanan nga Dios dalaygon kas walay katapusan. Lord, salamat sa panahon. Salamat sa kahigayunan imo pa kong gipadangat karon. Uban sa tibok na akong pamilya, Lord God, sa tanan nga mga kaigsuonan. Salamat. Gamita ugad ang akong baba karon. Pinaagi sa imong mga pulong nga kini mag-aabot sa tanang tawo nga magdala og kasayuran dili lang sa igo sa pagpamati ugad kundi magadalag desisyon sa ilang tagsa kinabuhi. Tungod kay ani kami ugad sa panahon na ikaw nagaingon nga hapit na matapos. Niya na kami sa kasamok ugad nga karon panamo na sinati. Lord, tagay kong kaalam, giyahi ko ug ang mamati niini lamdagi lang hunahuna og kaisipan. Ako kining itugyan diha kanimo ang kadungganan ug kahimayaan imo lang in the name of Jesus Christ. Amen. So usbod ko, good morning. Sister Lita Digamo, good morning. Brother Mark Anthony Pivida, good morning. So ang pulong sa Ginoo mga igsuon nga ato ang gibasa dungog na kaayo ni. Gisigaw ni before Christ ug hantud karon. Matud pa niya, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Kano sa abang may panahon? Kanang napatay kinabuhi. Mabita na mga igsuon nga sama sa kompanya
Kung nagtrabaho ka, doon ay panahon nga maliit ka. O doon na po'y panahon nga dili ka na liit. Subuti pasabot, sa ato sang kinabuhi doon na po'y panahon nga naliit ta. Diha sa Ginoo. Nga naman, tungod kay namatay na lang ta nga wala ta makadangop sa Ginoo. Igsuon, iyang giingon sa Ecclesiastes 9:4, ang mga buhi may paglaom pa. Mga igsuon, kung ikaw dili gustong malit, matud pa niya, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. May panahon pa, kung naapatay kinabuhi, kung wala na tay kinabuhi, lit na. Dili na magsilbi mga igsuon, bisan pa og unsa pay ato ang napundar sa kalibutan, unsa pay ato karong gihuptan, unsa bay natapos nato. Apan kung kita dili makadangop sa Ginoo nga aduna pay kinabuhi, lit. Dili na magsilbi. Awahin na ang tanan mga igsuon. Siya nag-offer karon sa tanang tao tungod kay ang iyang gusto nga ang tanan makabaton og kaluwasan. Nag-ingon siya diya sa 2 Pedro 3:9. Dili siya maglangan sa iyahang pagbalik. Apan siya nagpailob matud pa niya. Tungod kay dili siya gusto nga dunay usang malaglag kun dili ang tanan makabaton sa paghinulsol. Iyang gingon sa 1 Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanan tao ug masayod sa kamatuoran. Kanus ka pwedeng masayod karon dili na kinahanglan og mapa. Dapat masayod ka sa kamatuoran unsa man ang kamatuoran. Ang iyang gingon sa Juan 8:31 ngadto 32, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, mahibalumos kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. So mga igsuon, daghang pagtulunan nga gisulti sa Ginoo nga maulay hinungdan nga makagawas ta sa atong pagkabilanggo. Mahimong nabilanggo kita karon sa atong mga panginahanglan. Nabilanggo ta sa atong trabaho, nabilanggo ta sa atong bisyo, nabilanggo ta sa mga butang niining kalibutana nga mo'y hinungdan nga dili kita makadangop sa Ginoo. Apan hangtod niining mga panahon na taliwala sa pandemic, taliwala sa daghang mga problema, nag-offer ang Ginoo sa matag usa ka tawo karon dangop sa Ginoo samtang may panahon pa para dili ta mahimong late. Mga igsuon, daghang nangamatay na nga atong nasaksihan nga wala makabalik sa Ginoo. Wala makabalik ang ilang relasyon diha sa Ginoo. Ang pangutana unsaon ba di ay pagbalik sa relasyon sa tao diha sa Ginoo? Mga igsuon, ang Ginoo doon na siya mga patakaran. Ug dili pareha sa patakaran sa tao. Doon na siya ingon din sa 8 sa itong gibasa. Kaya nga akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Mga igsuon, basig nagtuo ka nga nabalik na kas Ginoo, nagbinutan ka, butan ka tan-aw di sa imong trabaho, di sa imong panimalay, ikaw ang nag-provide sa financial, ikaw ang nag-provide sa tanan nga gikinahanglan, nahimong organizer ka sa imong pamilya. Igsuon, dili na siya mao ang patakaran sa Ginoo. Nganuman, ang gusto sa Ginoo nga ang tanan tao mapabalik diha kaniya, apan dili ang atong hunahuna mo'y masunod, kundili ang iyaha. Mo na mangigsuon kining 3 ka bersikulo nga nagpakita karon, naghisgot kini sa tanang klase sa tao. So mo na nga ang atong hunahuna dili mao'y masunod, kundili ang hunahuna sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga dili ta malit. Sumatod pa niya dangop sa size, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. So karon may panahon pa, ang pangutana unsaon pagdangop sa Ginoo? Ang ato bang kaugalingon ang masunod? Dili. Mga igsuon, ang pagdangop sa Ginoo, simple lang. Unsa man atong buhaton? So iyang giingon din sa Efeso 4:22, hubuon ang daang pagkatao. Hukason ang daan nga pagkatao. Unsa may daan atong pagkatao? Kanang dili na to pagkamatinuhuon, dili na ta, di ta mabasa Bible, di ta mamati bisag pulong sa Ginoo. Naatay daghang bisyo, naatay pagkatapulan, pagkayaw-yawan, taas nga garbo, dapat hubuon. Muna yang gingon mga igsuon sa buhat 2:38, maghinulsol. So ang paghinulsol mao ang pagbiya sa daotan nga pagkinabuhi. Ug magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo alang sa kapasaylohan sa mga sala. Siya nagingon og madawat ang gasa sa Dios nga mao Espiritu Santo. So muna mga igsuon, hantod karon ang Ginoo nagkampanya
Mga politiko, mga igsoon, mga kampanya lang panahon sa eleksyon. Layo pang eleksyon, magsigig pangwarta. Kung naglingkod na, magmangwarta og maayo para nga naigastuhon para sa eleksyon. Halatang halata, bisan dili nato pa isulti, halatang halata nga mo ni trabaho sa mga politiko. Apan mga igsoon, ang pulong sa Ginoo 24/7 ang kampanya diha kanimo. Matud pa niya dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang siya duol pa, ang atong baba mabuka pa. Dili na pwede kung patay na, wala na mahimo. Sumo na mga igsuon karon iyang ipabati ang iyang mga pulong sa tanang mga tao nga dili pa proper nga nibalik diha sa Ginoo. Ang proper nga pagbalik diha sa Ginoo sama sa gibuhat niya. Namatay siya dito sa krus. Gilubong og nabanhaw. So saon nimo pag-uban nga siya namatay, gilubong nabanhaw mo giingon mga igsuon diha sa Roma. Size 3 kadto sa 4. Sa pagbutismo kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita siyang kamatayon. Tungod gini sa pagbutismo kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit siyang kamatayon kay ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayong gahom samahan. Kita magpuyo diha na sa kabag-os kinabuhi. Maulang na pa ang paagi nga ang tawo mapabalik diha sa iyaha. Makauban ka sa iyahang pagkamatay pinaagi sa bautismo. Kadaghanan karon dili na nagsulti niini tungod kay dili sila concerned nga ang pamaagi sa Ginoo mo'y masunod. Sumo na mga igsuon, dunay obligasyon ang tao. Kung ikaw wala pa mas mabalik diha sa Ginoo, matud pa niya dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpita siya samtang siya duol pa. Ang obligasyon karon sa nagsulti niya sa city, matud pa niya pabiyaa ang mga dautan sa ilahang sala. Og ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Mga igsoon, usahay ra ba ang mahimong daotan ang magpabalik? Apan mas maayo pang humusugot ko sa Ginoo kaysa tao. Ngano man iyang giingon diha sa Santiago 4:17, ang tao nga nasayod unsay maayo unya wala niya gibuhat nakasala. So mo na mga igsoon hantod karon nagpabati us pulong sa Ginoo nga nagkampanya siya 24/7. Diha kanimo unsa may imong estado karon. Aduna ka na ba'y kasiguruhan sa imong religion na apply ba nimo ang pamaagi sa Ginoo? Tungod kay ang iyang giingon sa 8, ang inyong hunahuna dili mo akong hunahuna. Kung nagbuhat kag matarong, mao na ba ang hunahuna sa Ginoo mabalikan niya? No, dili. Ngano man, gikinahanglan atong mapa-apply kung unsay process sa salvation. Ngano man iyahang gingon mga igsuon isa pinadayag 20:15 kan sa ngalan wala masulat sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. Mga igsuon, kung atong ngalan wala masulat sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo, ang pangutana unsa ang pagpalista? Ang pari ba ang mulista? Ang pastor ba ang mulista? No, dili ang mulista, kundi ang Ginoo. So kinsa man ang mo recommend? Kinsa may mo tawag sa Ginoo para ilista? So doon na siya giingon mga igsuon sa Episo. I-take note ninyo. Episo 4:11. Mao ni inyong bagtayan kung kinsa lang karon ang nag-andam sa Kristohanong pagkinabuhi. 4:11 ngadto sa 12 matud pa niya. Akong basahon, basig masipyat. Matud pa ni dinhi, ang mga gasa niya maong ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios. Alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron mutubo ang lawas ni Kristo. Ang nag-andam lang sa Kristohanong pag-alagad, kinsa lang? Una mga apostoles, mga propeta, tigsangyaw sa maayong balita, man dunay mga evangelist at pong klarohon nang nag-evangelize diha karon abas Bible ang gisulti. Wala gani sa Bible dili na is Ginoo. So mga tigsangyaw sa maayong balita, pastor ug mga teacher, mga magtutudlo, gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa Kristohanong pag-alagad. So mo na mga igsuon, ang process sa Ginoo dili pwedeng atong usbon. Nganuman ang iyang giingon sa atong keyverse, ang atong hunahuna dili mao iyahang hunahuna. Nganuman ang iyang hunahuna anaa na sa Bible, dili na pwedeng atong usbon. Muhimo ta karon pamaagi, muhimo tag mga extra nga Dios. Dili na pwede maghimo tag extra Dios. Naanay Dios nga manluluwas nga mao si Kristo. Iyang giingon sa 1 Juan 5:20, mianhi ang anak sa Dios. Gigamit yung terminong anak. Matuban ni mianhi ang anak sa Dios og mihatag natog sa labutan.
aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi ana sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhing dayon. Ang uban karon daghang pang extra nga Dios. Dili na pwede nganuman ang atong pamaagi dili maoy pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo unsay iyang giingon diha sa Buhat 4:11, si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay nahimo hinon nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinis kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios natos katawhan nga may makaluwas kanato. So kinsa lang ngalan? Jesus lang, dili si Santo Niño, dili si Santa Maria. Pare, kanoy, careful sa imong Bible. Mahimong masayang ang atong pagpangalagad kung ang atong kaugalingon ang masunod. Paminawa ang teacher. Kung kinsa ang manluluwas, dili si Santo Niño, dili si Sanggoko, ang uban pa na iingkong. Luoy kayo ta ana. Nganuman, kung naniguro man tas kaugmaon sa atong mga anak, kaugmaon sa to ang pamilya, siguruha ang kaluwasan. Nganuman, basig awahin na ang tanan. Sumuna nga hangtod karon nagpabati ang atong buhi nga Dios sa iyang mga pulong. Iyahang gisulti, apil ang kabangkalan niini mas bati, placer. Apil ang tibuok kalibutan niini, matod pa niya. Isayas 45:22, dangop kanako aron maluwas kamo katawhan sa tibuok kalibutan. Apil mo ninig asa mo nahimutang karon, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Walay lain nga Dios. Isayas 45:22, basahan ninyo. Nga naman, walay laing Dios. Kining maong Dios, gipanagna ni Propeta Isaias 19:6. Matod pa niya, mataw alang kanato ang usa ka bata. Tawgon siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamahanan. Amahan hangtod sa kahangturan. Prinsipe sa pakigdait. So nataw, kinsa ang anak nga nataw mao si Jesus. Walay laing manluluwas sa silong sa langit. Walay extra. Nga naman, siya lang ang Dios nga naginusara. Iyang gingon sa pinadayag, katapusang libro. Matod pa niya sa 22:12, si Jesus miingon mo, balik ako sa dili madugay magdalagante, aron ihatag sa tagsa-tagsa, sumala siyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Kinsa ang sinugdan? Mao si Jesus. Kinsa man ang amahan? Mao si Jesus. Kinsa man ang anak? Mao si Jesus. Kinsa man ang Espiritu? Mao si Jesus. So wala nay laing ngalan sa silong sa langit nga makaluwas sa matag usa. So mga igsuon, ang topic nga atong gihisgutan karon, naghisgot lang kini sa tulo ka klase. Doon ay mga tao dinhi matod pa sa size atong keywords nga gibasa sa Isaiah 55:6, dangop sa matod pa niya. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Kinsay mo dangop? Katong wala pa makapangalagad og tarong. Nganuman dangop na sa Ginoo samtang may panahon pa, unsaon pagdangop? Kana bang diretso kang magbinutan para nimo maoy binutan? No, dili. Iyang giingon diha sa Roma 10:17, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. So mao na nga kanusa ka pwedeng motuo sa diha nga dunay nagsulti nimong pulong sa Ginoo. Shihan, Juni, Ocular, good morning. So mao na siya nga dapat at aware ta. Kung naniguro man ta sa atong kaugalingon karon, tungod kay naa na ta sa sitwasyon nga karon pa nato na sinati, siguruha ang kaluwasan. Nganuman, human niining kinabuhi mamatay man kini. Unsa may dangatan niini ang Ginoo nagsaad og kaluwasan. Nganuman iyang giingon inis pinadayag. 14:13, paminawan ninyo. Unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, isulat kini, sukad karon, bulahan ang mamatay tungod sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Og mitubagang espiritu matuod gayud kini, makapahulay na gayud sila og ang bunga sa ilang pag-alagad maguban kanila. So unsa lay mo ba nato? Ang bunga lang sa atong pag-alagad. Kung gwapa kag asawa, dili na mo kuyog di mo kamatay nimo. O daghan kag sakyanan diha, daghan kag mga yuta balay nimo nindot, dili na mo uban nimo. Kinsa lang ang muuban, ang bunga lang sa atong pagpangalagad. So kanus ang kamo alagad? Matod pa niya sa atong keywords, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, karon na may panahon pa igsuon. So unsaon nato pagpangalagad, kinahanglan ang gisulti na sa Bible scripted. Iyang giingon sa 2 Timoteo 2:5, ang usa ka magdudula nga moapil sa bangga dili gantihan kundi musubay sa mga lagda. Nganuman,
Iya hangingon sa 2 Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan. Gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong, sa ingon na nag-alagad sa Dios maandam og masangkap alang sa maayong buhat. Ang pag-andam alang sa mayong buhat ni alang sa Bible. Kung dili gani magtarong ang imong leader, kung ang imong leader karon wala magpadlong sa imong bisyo. Nag-inom-inom ka, nagsugal ka, nagbisyo kag babae, o tanang kahilayan imong giapilan, nagwala, nagpadlong nimo, dili na siya leader nga panlangit. Kundi leader na pang impierno. Ayaw og kumpiyansa. Nga naman, ang atong Ginoo naghatag og panag-ingnan. Matupad dira sa Juan 3 versikulo 15 ni ani kus kalibutan og naghatag kaninyo panag-ingnan aron mayon sundon. So unsay gibuhat ni Jesus. Matupad dira sa Mateo 13 padulong sa 17 gikan sa Galilea ni baktas siya padulong sa Jordan og nagpabutismo kang Juan. Matud pa niya Juan, butismuhi ko. Matud pa ni Juan, dili ko mabutismo nimo, ako ang angay nimong butismuhan. Matud pa ni Hesus, pasag dahil lang nga mahitabo kini. Ngano man? Kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Ang pagtuman sa tanan nga gisugo sa Dios mao ang pagbabutismo. Kung naggunit kag relihiyon karon wala kay butismo, luoy kay ka. Nga naman, pag ang Bible ang masunod, way kaluwasan. Nga naman, iyang giingon sa Marcos 16:16, ang motuo og magpabutismo, maluwas, apan na di motuo silutan, silot ang mahitabo nimo. Kung naa ka karon sa religion, siguro ha, ang imong religion nagtudlo nimo sa kamatuoran. Nga naman, hantod karon nag-offer pa ang Ginoo sa salvation. Dangop ka nako katawhan sa tibuok kalibutan aron maluwas. Nga naman, napay panahon. Sumuna mga igsuon, lisod ang posisyon sa nasayod matubad dinhi sa city kay pabiyaon ang mga daotan. Mahigo lang tas pagsulti, kung dili mo bubiya wala tay mahimo. Ngano man, ato lang hinumduman sa number 3 nga verse, sa verse 8, ang atong huna-huna dili mo huna-huna sa Ginoo. Ang ato ang laraw dili mo laraw sa Ginoo. Ang atong laraw gusto tang madato dinhi sa kalibutan. Gusto tang makapanag-iyag daghang mga butang. Gusto ta nga ang atong bulsa pirmi mapuno mo na atong laraw. Apan ang laraw sa Ginoo nga ang tanan makabaton og kaluwasan. Nga naman wala nay mahimo ang tao sa kalibutan kung ang tao dili mapabalik sa Ginoo. Muna mga igsuon hantod karon iyahang gi-offer. Iyang gisulti sa ako nang gibasa ganina sa Mateo 24:14, matud pa niya og kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali sa tibuok kalibutan aron masayod dinhi ang tanan tao ug unya mabot ang katapusan. Sa diyang nasayod ka, ikaw na bahala mutuo ka. Kaya nga naman, ang kasunod diha katapusan na lang. Pwede mamatay na ka o pwede katapusan sa pagbalik sa Ginoo. So muna nga ako, pag musulti ko pulong sa Ginoo, walay tihik-tihik. Matod pa siyang gingon is panultihon. 29:1, kung magpabilin kang gahig ulo, bisag kapila ka na badlonga, muabot ang panahon nga ikaw, mahitong pawa kung ginagyon makabangon. Mga igsuon, mintras makabangon pa ta, mamati ta. Nga naman, usahay ato ning paabuton ang iyang gingon din sa panultihon 20. Versikulo 30, doon na siya giingon, usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Usahay mo ni realidad nato. Kung dili ta makatilaw og latos, dili ta magbag-o. So mga igsuon, pwedeng latoson ka sa pinansyal. Problema sa pinansyal. Latoson ka sa problema sa pisikal. Okay, pag mangutot ka karon ana sa truck sa muubo ka, kay karon COVID ka na basta muubo ka. Injikan dayong ka. Mao na ning panahon na karon. So muna mga igsuon, dapat nga dili na ta maglangan karon. Ngano man, mahimo nga dugay na ta sa relihiyon apan walay nakita nga naay Ginoo sa atong kinabuhi. Nahimo hinuon tang nagdigigunit sa relihiyon nga wala magtudlo sa kamatuoran. Nagpabilin tang buta atubangan sa Ginoo. Nagpabilin tang binilanggo atubangan sa Ginoo. Wala tay kagawasan sa pagsulti sa kamatuoran. Nga naman, wala man ta masayod sa kamatuoran. So mga igsuon ang pulong sa Ginoo nga nagpahinumdum karon sa matag usa. Apil baya ko niini. Obligasyon sa nasayod ang musulti. Obligasyon sa walay alam nga gikinahanglan magpakisayod. Apan kung ikaw dili gusto magpakisayod, iyang gingon sa panultihon, uno, gusto na ako mga igsuon nga ang akong isulti na sa Bible. Kay moingon unya mo nga kahambugiro ba na niya, tagsarata mang hinambog. Pero pag manghambog ta tinuod, matud pa niya dinis panultihon 1:22. Ang mga taong walay kasinatian mamatay. Kay dili man sila mudawat sa kaalam. Ang mga buang-buang, mga laglag tungod sa kakulang silang pagtagad. Matud pa sa 33, apan ang mamati kanako makaangkon gayud og seguridad.
mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya angay kalisangan. Muni naka-advantage, muni naka-nindot. Doon na siya gingon din sa 8:35 sa panultihon. Ang makakaplag kanako makaangkon sa kinabuhi ug kahimutan siya sa Ginoo. Apan ang wala makakaplag kanako nagdaot siyang kaugalingon, ang nagsalikway kanako nahigugmas kamatayon. Pwedeng dili ka ganahan mamati karon tungod kay kung gisulti kamatuoran. Scripted na sa Bible. Apan kung ikaw nangandoy og tinuod nga katagbawan, tinuod nga kaluwasan, naalang sa Bible, wala sa relihiyon. Kay dunay mga relihiyon karon. Dili na mosulti sa tinuod kuno sa angayong buhaton. Yes, nagtuo man tatanan karon og Ginoo, bisan kaning yawa nagtuo man nagkurog pa. Apan dunay pagtuo nga dili maluwas. Ug doon na po'y pagtuo nga nagdalag kaluwasan. Unsa may pagtuo nga nagdalag kaluwasan? Ug unsa may pagtuo nga dili makaluwas? Iyang gingon sa Santiago 2:17 ingon ini ang pagtuo patay kun walay binuhatan. Matubad sa verse 14. Kung dunay moingon siya dunay pagtuo unya walay mayong buhat makaluwas bang iyang pagtuo? Matubad dili gayud. So mga igsuon, ang tanang tao karon bisag imong pangutanon nagtuo og Dios apan dunay pagtuo nga nagdalag kaluwasan ug doon na po'y pagtuo nga nagdala padulong sa impierno. So mo na mangigsuon nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum lang sa tanang tao karon. Kung ikaw nagtuo nga ang imong pagtuo magdala og kaluwasan, makita sa imong kinabuhi nga dunay paghinulsol. Unsa man ang paghinulsol, mauna nga dunay pagbiya sa dautan nimong pagkinabuhi. Kung sa unang panahon suplado ka karon dili na. Kung sa unang panahon palahubog ka karon dili na. Sa unang panahon luoran ka, siloso ka, silosa, dili na karon. Kung sa una taas kay kagarbo karon, mapainobsano na. Ngano man, tungod kay ikaw naghinulsol og kanang pagtuoha. Adunay kaluwasan nga gisaad ang atong buhi nga Dios. So muna nga sa tanan karon nga mga kaigsuonan nga naas tagsa-tagsa kadapit. Kung naghuna-huna man ta kanunay sa isuod sa tuntian, atong huna-hunaon ang tag-iya niini. Ngano man, ang atong buhi nga Dios nag-andam na daan siya og problema. Tungod kay nahibalo na siya ng daan. Sa tanan, sa sinugdan pa lang, matud pa niya, Isaiah 46, versikulo 10, sa sinugdan pagani nahibaw-an ko na ang katapusan, og nahibaluan ko na ang sangputan bisan kun wala pa kini mahitabo. Muna na kanindot sa Ginoo, kining mga panahon na dili pa ni mao ang kalisod nga iyahang gisulti. Yes, ni agi na tani nga kalisod. Wala pa nato ni naagian sa una, sa mga henerasyon karon wala pa ni naagian. Halos na trigger ang tibuok kalibutan apan ang Pilipinas nagpabilin lang gihapon nganuman kay nindot. Para sa Pilipinas, nindot ning COVID kay dinhi na ay nindot nga mabenepisyo. Nagsaad ang Ginoo og kalisdanan. Iyahang gingon din sa Amos 8, versikulo 11. Doon na siya gisulti nga ang uban karon dili aware. Manuman, tungod kay patulog-tulog lang sa pansitan. Nagtuo ka na kay minilyon sa bangko. May kasiguruhan na? No, dili. Matod pa niya. Muabot ang panahon nga muabot ang panahon nga padadaan ko gutom ang nasod, gutomon ang katawhan apan dili sa pan, o kuhawon sila apan dili sa tubig, gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios mo nagsulti nini, dili ako ha, ang Ginoong Dios mo nagsulti nini. Ang katawhan maluya ug magsuroy-suroy gikan sa amihanan, paingon sa bagatan ug gikan sa silangan paingon sa kasadpan aron sa pagpangita sa mensahe sa Ginoo apan dili nila makakaplag niini. Matud pa niya pangita ang Ginoo samtang hikaplagan pa karon moabot ni siya diha sa imo nga dili na nimo makaplagan. Niadtong adlaw ang mga maanyag nga babae ug ang mga batan-ong lalaki panguyapan sa kauhaw, mapukan og dili na gayud makabangon. Kadtong na numpa pinaagi sa mga Dios-Dios sa Moria nga nag-ingon pinaagi sa Dios sa Dan o pinaagi sa Dios sa Berseba. So mga igsuon, karon pa lang daan nagpasidaan na napadadaan niya og kagutom. Yes, karon wa patagigutom sa pulong sa Ginoo. Apan doon na siya giingon dinhi sa Daniel, akong ipakita sa inyo ha mga igsuon para aware ta. Ngano man
dunay labaw pa sa COVID. Pwedeng wala na unya ang COVID, pero dunay labaw pa sa COVID sa inyong balay. Nga naman, dili ka nakabantay. Tungod kay wala ka nagbasa, wala ka namatis, pulong sa Ginoo, kini paabutan ni. Kanamong na nagtanaw, mga igsuon ko, dapat aware ta kanunay niini kung maabot na ni siya, dunay advantage o disadvantage sa tao sa kalibutan. Nga naman, matod pa niya din sa Daniel 12:1, ang anghel mi padayon sa pagingon unya niadtong panahona. Moabot si Miguel ang gamhanang prinsipi nga mao'y tig panalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad, masukad, wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gisulat sa pasahon sa Dios, maluwas gikani ini. So mga igsuon, dunay kalisod nga wa pa nato magian. Unsay atong buhaton? Mato pa sa Amos 4:12. Andama ang imong kaugalingon sa pagatubang sa imong Dios. Nga naman, igingon sa Hebrew 9:27, ang tao mamatay sa makausa, tapos hukman siya sa Dios. Unsay hukom sa Dios? Sumala sa atong binuhatan. Kung ang atong buhat, paliko-liko, dawata ang hukom nga ihatag sa Dios. So muna mga igsuon, ang atong buhi nga Dios nagpabati, pinagi sa akong baba, gigamit lang karon. Nga gikinahanglan aton taligaman kung unsay gusto sa Ginoo, kay ang ato bang hunahuna. Matubas atong keyverse sa Isaiah 55. Ang atong sa 8 matud pa niya, ang inyong hunahuna dili mao'y akong hunahuna. Unsa man di ay ang atong hunahuna. Ang ato ra bang hunahuna nga kining Domingo mayong ipangwarta. Kaysa ubang mga adlaw, daghang mga Christian karon pero mga kawatan, mga ilogan, ngano man, panahon sa pagsimba, mao pa hinoy pangwarta, mao pa idaro. Ngano man na, bahalag pobre basta di ta mangawat. Kadaghang panahon atong gikawat ang pulong sa Ginoo. Gikawatan nato sa oras. So muna nga kung kita karon gusto tag tinuod nga kasulbaran, tinuod nga kalipay nga atong gipangita, ang giingon sa Salmo 37:4, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo, hatagan ka diha sa imong gipangandoy. Kadaghanan karon nagkupot sa relihiyon pero walay tinuod nga kalipay. Nganuman nabilanggo sa iyang relihiyon nga dili mosultis tinuod. Igsuon ako moingon diha kanimo, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang siya duol pa, mabuka pang atong baba. Nganuman, kay ang pulong sa Ginoo nagpabati karon nga ang atong hunahuna dili mo iyahang hunahuna. Ang gusto lang sa Ginoo sa iyahang mga anak, dili ang pagsupak-supak kundi dili ang pagsunod, iyahang gisulti. Matupad sa Isaiah 43:21, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron daygon nila ako. Ngano naakaw ako para mo dayeg sa Ginoo, dili kay para matrabaho. Bisag panahon sa pagsimba, hala, manginabuhi pa. Ganahan gyud nga manginabuhi, habalihon sa Ginoo, simba unom ka adlaw, trabaho sa kaadlaw. Tan-awon tay di ba mo diwal-dila mo. Sumao na nga dili ang pagsupak-supak ang gusto sa Ginoo. Iyang giingon diya sa Ecclesiastes 12:13. Humanining tanan, matud pa niya, listen, pare kanoy. Tanan nga nagtan-aw. Humanining tanan. Ecclesiastes 12:13. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Matud pa niya, tahora ang Dios og tumanang yang mga sugo. Alang kini sa tanang tao. Ug tao man kakaron nga sakto pa og kabuot. Ang Ginoo nanawagan diha kanimo gigamit ang akong baba ay kasuko nako. Ngano man, ang gusto sa Ginoo ang tanang tao masayod. Akong balikon pagbasa. Matud pa niya, humani ining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ang Dios. Tahura og kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tao. 14. Hukman sa Dios ang tanan tang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini udautan. Ang gusto sa Ginoo dili magsupak-supak. Ang Bible maong iyang pulong. Parikanoy, matud pa niya, ayaw pagbuhat og Dios ularawan. Mingon sa tawa, may magbuhat, pero nagpalit.
Ayaw magsupak-supak sa Ginoo nga naman. Iyang giingon sa Isayas nga siya ang Dios sa sinugdan ug sa katapusan. Ang Dios sa sinugdan ug sa katapusan unsa bay iyahang estado? Ang iyang giingon nga siya sa Isayas 44:6 siya ang sinugdan ug siya usab ang katapusan. Unsa bay estado? Unsa bay abilidad aning Dios? Matud pa niya dinhi sa Jeremias 23 katus 24. Mao kini ang pulong sa Ginoo, ako ang Dios nga naa sa tanang dapit. Masbati ka man karon o Mindanao ka man, Luzon, Visayas ug Mindanao tibuok kalibutan, naa ang Dios. Matud pa niya, mao kini ang pulong sa Ginoo, ako ang Dios nga naa sa tanang dapit ug sa dili sa usa lamang kadapit. Walay makatago gikan kanako alba kamo masayod nga ako ana sa tanang dapit sa langit ug sa yuta. Mao ning Dios ang dili naman dadag kulit. Dako pas kalibutan ang Dios, kulito nimo isud nimo sa garapon, isud nimo dias imong halwa. Mga igsuon, iyahang gingon sa Isayas, pasensya lang yun mo. Ako ning isulti para mahibaw mo karon. I-take note lang ninyo dayon gisia ang inyong Bible kung dili mo nakauyon sa gisultis pulong sa Ginoo. Ako moingon niyo dili kay mo makauyon sa inyong Bible. Gisia na siya kuha alak siya kay dili mo mudawat. Matod pa niya sa Isayas 44:9. Walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios-Dios. Og walay hinungdan ang mga Dios-Dios nga ilang gipakabililhon. Kadtong mga nagsimba niini, mga buta, wala masayod, busa maulawan sila. Hala, kung naa sa inyong Bible, laksiya. Nga naman. Kay ang inyo rabang mga leader, perting dugayang eskwela, pero wala makasabot. Nga naman, atong basahon para sigurado. Doon na siya giingon din sa Roma. Matod pa niya din sa 21, 22 sa Roma. Listen, kutob sa magtanaw, pag dili mo kaganahan hala, bahala mo. Matod pa niya, matod nila maalam sila, apan mga buang-buang di ay. O Roma 1:22. Matod nila maalam sila pa ng mga buang-buang di ay, imbes mao himayao nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinoy higihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini gipasagda na lang sila sa Dios sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuburan mahitungod sa Dios og maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay ang ngayang daygod hangtod sa kahangturan. Mao ni karon maalam kay dugay nag-eskwela pero dili mo sultis tinuod nganuman gusto siya nga maimpierno ang tanan. So mao na nga dapat careful ta mga igsoon. Sa ako nang giingon pag mosulti kus pulong sa Ginoo, pasensya lang ang maigo. Kay kung dili ka ni palo sa Bible, tamaan ging imong tangkogo, hastang imong agtang. So kupo-kupo ka sa impierno igsoon kung dili ka mo palo sa Bible. Kung ang Bible lang masunod, karon akong gibasa. Ang yang gingon sa Marcos 16:16 ang motoo. Ang pagtuo kanon sa niabot gikan sa pagpamati sa pulong nagikan kang Kristo. Mao na nga ang motuo og magpabautismo maluwas, andi mo tuo silutan. Ang uban nagpabautismo way hinulsol di magsilbi. Before ang bautismo dunay paghinulsol, dunay pagbiya sa daotang pagkinabuhi. Sa una di ta mo simba. So kung naghinulsol na mo simba na. Sa una di ta mo ampo, so karon mo ampo na. Sa una di ta mo basag Bible, so karon mo basa na. Ngano man naghinulsol na. Sa unang panahon di ta mapahimuslan sa tong pamilya, o karon mapuslano na. Sa una di ta mo hatag sa tong sweldo, o karon ihurot naghatag, ngano man naghinulsol na. Kung ikaw karon naa sa pamilya, kung ikaw tinuod nga nangalagad sa Ginoo, tinuod nga nakasabot sa pulong sa Ginoo, hayahay ang imong pamilya. Ngano man dunay usa ka tawo dinhi, usa ka military, usa ka bantay sa gwardiya, bantay sa prisuhan. Dina sa buhat, tanawan niyo sa inyong Bible. Buhat 16:31, inyo nasudlon sa 25, mahibaw-an yung tinuod nga istorya. So sa iyang gihimo nangutana siya kang Pablo kang Silas, mga igsoon unsay akong buhaton aron maluwas ko. Sumatod pa ni Pablo, saligi si Ginoong Hesus maluwas ka lakip imong panimalay.
Kung doon na karoy ng alagad sa matag pamilya, bisag usa lang. Doon ay kaluwasan nga moabot dihas tibok pamilya. Pero pag dili gani ang pamilya makapangalagad, ilahan ang gusto, apan ang gusto sa Ginoo mangalagad ang tibok pamilya. Ngano man, ang tinuod nga nangalagad mahimong panalangin sa iyang pamilya. Ngano man, sa unang panahon nimong anak o panangalagad, di masugo. So karon nangalagad na, masugo na. Di na kinahanglan suguon. Mutuma na lang, ano man. Tungod kay mabuhat na bisag dili suguon. Sa unang panahon ang sweldo dili manghatag o karon ihatag na sa mamag papa. So kinsay ganahan dili ganahang mga lagad. Tanawang inyong mga anak karon nama mo'y relihiyon. Kinahanglan pagyaw-yaw usa pamutuman. Ngano man. Nagkinahanglag yaw-yaw tungod kay wala nang alagad sa Ginoo. Kung tinuod kang mga lagad sa Ginoo, last na lang, tungod kay hapit na ko naglubat. Akong ipakita ninyo. Unsay may tabo sa pamilya nga nangalagad og Ginoo. Matod pa niya. Salmo 128:1 nga sa 4. Bulahan katong nagtahod sa Ginoo. Og nagkinabuhi sumala siyahang kabubuton. Makakaon kamo sa inyong hinaguan. Magmalipayon og magmauswagon kamo. Mo ni nangalagad sa Ginoo ha. Ang imong asawa, mao na ni nagisgot na sa asawa, may sama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay. Ang imong mga anak may sama sa linghod nga olibo, libot sa imong lamisa. Ingon ni ang panalangin nga madawat sa tao nga may kahadlok sa Ginoo. Ano man, tanan din na sa balay mahimong panalangin. Unang panalangin kun ikaw ba na ang imong asawa, mo na ingon di sa panultihon. 18:22 kung nakakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan, nagpaila ka ng agi panalanginan ka sa Ginoo. Ang imong asawa mahimong panalangin sa Ginoo kung ikaw nangalagad nga tinuod, pero wa ka nangalagad nga tinuod nimo nang tonglo nimo imong asawa. Ngano man gubot lang inyong pagpuyo. Kung naa kay asawa karon, kung ikaw nangalagad sa Ginoo mahimo nang panalangin. Ngano man sa simbahan pa lang matudloan na sa saktong pamatasan. Tanaway mo simbahan karon di mo tudlo sa saktong pamatasan, imong asawa nagdala na problema. So matod pa ikaduhang panalangin. Sa Salmo 127:3, ang mga anak gaasagikan sa Ginoo sila ang tinuod nga panalangin. So karon, iyang gingon din na sa mga anak, Efesos 6:1, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo sundan yung amahan o ginahan kay mo nay husto. Ang unang sugo ang rin sa adon ka mabulahan ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So kung karon, nag-accept ka nga naa sa Ginoo, wala ni mabuhat sa mga anak, wala magtahod sa inyong mga ginikanan. Dili na tinuod nga nangalagad nga pamilya. So mo na mangigsuon. Very complicated, daghan karon nag-accept nga naa sa Ginoo, pero wala diha ang kahusay sa pagpuyo nga naman. Walay ni tudlo diha sa simbahan tungod kay complicated. Sa ako nang giingon, dili sayon ang nasayod. Nga naman pwedeng ang nasayod maoy hanuokan. Nga naman dili niya kaya nga siya musultis tinuod tungod kay pwede nga siya mabalikan. Apan ako mangigsuon musulti ninyo sa tinuod. Kung ikaw tinuod nga nangalagad sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo imong dawaton, imong i-apply sa imong kinabuhi. So muna mga igsuon sa ako nang giingon ang atong hunahuna dili mo'y hunahuna sa Ginoo. Ang hunahuna sa Ginoo nga kahusay sa pagpuyo. Muna mga igsuon nga si Josue matupad niya sa 24 diha sa Josue 15, ako ug ang akong pamilya mangalagad sa Ginoo. As for me in my house we will serve the Lord. Matud pa niya. So muna mga igsuon ako manghinaot nga naay gamay na sabtan. Tungod kay ang pulong sa Ginoo iyang gipabati karon sa tanang tao. Naghisgot siya sa ato ang kaakuhan. Naghisgot siya kung unsay atong obligasyon. Kung ikaw wala pa sa Ginoo, matud pa niya dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang siya duol pa. Kung ikaw wala pa sa Ginoo, igsuon panlimbasog na, paniguro na nga mabalik ka sa Ginoo. Sayon lang ang paagi kung gusto kang mabalik sa Ginoo nga proper. Kung doon na may mga leader sa inyo nagkalain-laing simbahan, dili makasulti nga naa sa Bible. Diri, pwede ka diri na masultihan nato sa tinuod. Pwede kahuman mo balik ka sa imong simbahan. Ngano man, dili tanang leader sa simbahan karon mosultis tinuod. Tungod kay sila mismo wala mo buhat. Dili man tanan apan dunay mga leader karon nga wala maghisgot sa kaluwasan. Mga igsoon ako manghinaot sa tanan nga nagtan-aw. Naamoy gamay na sabtan. Tungod kay ang pulong sa Ginoo hantod karon iya lang gustong ipaabot sa matag usa. Bisan pag maghapon mga igsuon dili nako ni mahurot og sulti ninyo ang pulong sa Ginoo. Unsa ka maayo ang Ginoo? Mga igsuon ang Ginoo grabe og promise. Unsay rason nga nung mga lagat sa Ginoo grabe ang iyang promise. Iyang giingon sa Josue 1:9.
hinumdumi ang akong sugo nga magmaisugon ka, magmalig-on ka. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoong imong Dios, maguban nimo bisag asa ka. Asa man kadapita ubanan kaniya. Yang gingon dia sa Hebrew 13 versikulo 5. Ayaw higugmaa ang salapi. Kinahanglan ba kontento ka kung unsay anaan nimo? Kay nag-ingon ang Dios, dili ko ikaw biyaan o talikdan. Mga igsuon, nagsaad ang Ginoo ug daghan kayong mga saad diha kanimo kun ikaw malagad niya. Ang yawa pud adunay gisaad. Nga dadon kaniya sa impierno og ang kasakitan nga pulong sa Ginoo nagpagapamulong. Nga walay pagkapalong ang impierno. Magkagot ang atong mga ngipon kung kita dili mga lagad sa Ginoo. So karon dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sa tanan nga nagatan-aw, pasensya lang kung medyo dunay nasakitan. Apan dili ko gusto pasakitan mo, apan ang gusto sa Ginoo. Nga ang kasakit nga atong nadungog karon, magdala nato kaayuhan. Si Isaias nagapamulong matud pa niya sa 38. Grabe man sige ra mangyapon ning padayon. Isaias 38:17 matud pa ni Isaias, ang kasakitan nga akong nahiaguman alang ra pud sa akong kaayuhan. Kung nasakitan ka karon, himua nga mao'y hinungdan nga mapadot-dot pa ka sa Ginoo, mapaduol pa ka sa Ginoo. So sa tanan akong mga kaigsuonan nga nagtan-aw, daghang salamat nga naamoy panahon nga naka-tan-aw mo. Sister Lita Digamo, padayon pagpangalagad og tinarong. Kanang tinarong nga pagpangalagad nga dili kondisyonal. So brother Mark Anthony, ako naghangyo diha kanimo. Basig makauli kung mas bati magkita ta. Pangalagad, pangutana sa ubang kasayuran about sa Ginoo, pandili pa awahi. So, salamat kaayo sa imong pagtan-aw. Ranger Blue, Brother David, kumusta? Salamat padayon kang nagatan-aw, padayon kang naga-observe. Ikaw na'y bahalag balanse sa ato ang nadungog. Ipanabi na diha, wala mo to. Watay mahimo. So, Kanoy Briones, good morning. Salamat nga nakatan-aw ka. Sister ni Pidgin, good morning. Salamat sa pagtanaw. So, matud pa ni Brother David. Maayong buntag, Pastor. Amen. Good. Good, Pastor. Tama, good. Imong ingon nga ang plano sa Ginoo dili mo'y atong plano. Ang Ginoo lang gayud ang nasayod sa tanan. Mao nay tinuod, Brother Shihan, Johnny Ocular. Good morning. Padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. God bless you, everyone. Matud pa niya. Amen, Pastor. Matud pa ni Sister ni Pidgin. Si Brother Rizalino Obera, good morning. Salamat sa iyong pagtanaw. Matud pa niya, good morning, Pastor. Good morning. Sister Amelia, matud pa niya, amen. Salamat sis sa pagtanaw. Matud pa ni Kanoy, amen. Kaayo, Pastor. So manginaot ko nga pagamit sa Ginoo. Sister Elma Sabrido Moraldi, salamat sa iyong pagtanaw. Padayon nga mga lagad nga matinud-anon. Matud pa niya, isulti, you, Pastor, isog kayo ka. Pulong sa Ginoo, musulti sa tinuod. Sis, watay lang ikabayad sa Ginoo. Isulti na to ang tinuod. Matod pa niya sa Salmo 49:8, sanglit mahal ang kinabuhi sa tao, wala igong salapi ang ikabayad. Unsa ito ikabayad? Isulti na to nga tinuod, bahalag unsa pa nakaisog. Kung isog man sila, mas isog ang atong Ginoo. Sumuna sa tanan nga nagtan-aw. Junix, good morning. So, salamat kayo. Ako ning isira sa mga pag-ampo uban ko ninyo. Labing balaan o gamanan nga Dios. Salamat sa imong pagkamaayo, God, sa mga pulong mo karon. Nasayod ko nga gikan kanimo ang tanan, wala ko'y ako, Lord. Salamat sa kong baba imong gigamit. Tanan o God nga nagatan-aw, ako naghangyo nga imo silang panalanginan. Kini o God nga mga pulong mo magdalag awareness. Magdala o God og agresibo sa pagtuon sa imong mga pulong tungod kay diha lamang kanimo ang kaluwasan makaplagan. Salamat, Lord, bisan sa mga katawhan nga magatan-aw, magapamati imong panalanginan. Salamat sa panahon sa kahigayunan, sa kinabuhi nga imong gihatag kanako.
Gamita pa kini ugad samtang may panahon pa, samtang dili pa nimo ni kuhaon ning kinabuhi, gamita kini sa unsa man nga sitwasyon. Wala ko ikabaw sa akong kinabuhi. Ang tanang kadungganan, kahimayaan, imo lamang in the name of Jesus Christ. Amen. So usbon ko, good morning. Ako mong invite sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, Pastor GR Suwan. So sa tanang nga kaigsuonan, bye-bye. God bless to all.